gisulat ni Teacher Braille. Usa ka adlaw ni Ana, naay usa ka pamilya nga nangita og kapuy-an. Mao kini ang pamilya ni Tibo. Bisan asa na sila naabot, apan permi silang papahawaon. Walay gusto nga makigsilingan kanila. Niingon ang usa ka babaye, "Lahi mog sininaan, hadlok ang inyong mga dagway, pahawa kamo, ayaw kamo upuyo dinhi." Sa pagkadungog sa pamilya ni Tibo niini, nipahawa na lamang sila ug naghilak nga nagpadayon sa pagpangita og kapuy-an. Sa pag-abot nila sa laing baryo,